Maayong gabi kanatong tanan mga kaigsuonan ko nga naminaw sa FB page o sa atong YouTube channel. Kung pangumusta sa mga igsuon nato sa unod ug sa espiritu nga mga pastors. Pastor Bumbi Pipito sa Sikatuna, Bohol. Pastor Delphin Pipito sa Hagna, Bohol. Pastor Marvin Pipito sa Pilar, Bohol. Greetings gikan sa Liberty Bible Baptist Church, Kambansag, San Isidro, Bohol. Inyo ang angkor, Pastor Neftali Pipito. Akong pangumusta sa atong mga kaigsuonan, mga membro sa Liberty Bible Baptist Church sa Kambansag, San Isidro, Bohol. Akong paginaot, pagampo nga namos may panlawas. Kaigsuonan nato diha sa Turel, Brother Bloody, Sister Claire, Brother Roy, Sister Lini, o sa mga young people diha sa Turel. Maayong gabi kaninyo. Kaigsuonan nato diri sa Kambansag, Pagas family, Musikera family, Sumatra family, Barbarona family. Maayong gabi kanyong tanan. Ato pangusta tong higala, igsuon, Pastor, my friend, Leslie Lumagbas. Maayong gabi my friend. Ini kagabion natong sugdan ang ato ang mensahe may tungod sa ang kaluwasan. Ang pag-ampog tinguha nga ang matag usa kanato mahimo gyung makapaminaw o makadungog o mahimo moabli mo sa inyong mga tagsa-tagsa ka Biblia aron nga dugang masayran ninyo, mahibaluan ninyo unsa gyud ang pamaagi sa kaluwasan nga maoy pamaagi sa Ginoo, dili ato nga pamaagi. Ingon ang Biblia diha sa book of Romans chapter number 10 verse number 17. Ingon ang Biblia, so then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ini kabiyon ang Ginoo magapanalangin siya ang pulong o ang pag-ampo nga maminaw mo sa mubo lamang nga kagiyunan nga diin ato nga pagasaluhan karon diri sa ato nga Facebook page ug sa atong YouTube channel aron nga diin madugangan ninyo ang mga kaalam nga gusto ninyong masayran, unsa pay gusto niyo masayran may tungod sa kaluwasan sa ato ang kalag. Last night nagisguta may tungod sa tao. Ang tao is a three-part being. Nasayran nato sa ato ang pagtuod nga aduna tay espiritu, aduna tay lawas ug kalag. Ang Bible nagistorya nga ang atong espiritu mobalik sa Ginoo kinsa mao naghatag nini
o ang atong lawas mobalik sa abog diin kita gikan, giumol kita sa Ginoo o giporma kita sama siyang dagway, o ang atong kalag mauyok man sa Ginoo sa nagilaab kalayo sa walay katapusan didto sa impierno. Og mao nay usa ka rason nganong atong tun-an ang ato ang kaluwasan, atong isgutan ang mahitungod sa atong kaluwasan tungod kay gusto sa Ginoo nga maluwas ikaw higala igsuon. Og niining kagabion 5 ka butang atong isgutan apan ako lang nihimuon nga ako ning i-simplify, ako himong sayon sa inyohang indulungog aron nga damor gyud niyong masabtan, dili nako dalion ang atong pagtuon niini apan ato gyud ning klaruhon, atong i-emphasize ang pamaagi gyud sa Ginoo aron makaplagan nimo sa simple ug yano nga salabutan pinaagi sa iyong pagsalig diha ni Hesus ikaw makabaton sa maong kaluwasan. Apan dili nimo hibaluan kini kung dili nimo gamiton ang balang kasulatan. Muna higala igsuon kita naata karon ning gabion, andam kanunay ninyo mo serbisyo ug matag sa mga pagtulon-an nga angay gyud niyong masayran mahitungod sa kaluwasan sa iyong kalag aron nga kamo makahibalo masayod kanu asa paingon ang inyong kalag human sa iyong kamatayon. Musugot sa dili higala igsuon ningon ang Biblia, and as it is appointed unto man once to die, but after this the judgment, na adyo'y kamatayon maabot sa matag usa ka tawo. Hebrews 9:27. Ingon ang Biblia sa Book of Ecclesiastes, a time to born and a time to die. Higala igsuon na adyo'y panahon nga ang tawo mamatay. Apan sa dili pa kita mamatay ning kalibutan na tuguti unta nga masayran ninyo ang kamatuoran nga gikan sa balaang kasulatan nga simple nga pamaagi unsaon maluwas ang ato nga kalag, unsaon makaandam kita sa kinabuhi nga walay katapusan, unsaon nga dili kita malaglag ug mahukman sa linaw nga kalayo sa impierno nga nagilaab. Og ang Bible nagaingon, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Higala igsuon ning kagabion pwede nga naminaw ra ka, pero kung ikaw tinuod nga nakadungog ug tinuod kang nakasabot ug tinuod kang mutuog mosalig niining balaang kasulatan nga pulong sa Ginoo gisulat sa Ginoo para sa tawo, pwede kang maluwas. 5 ka butang dining kagabion may tungod sa imong kalag. Una sa tanan, dapat masayran nimo nga ikaw usa ka dako nga makasasala. Usa ka dako nga makasasala o nahisalaag tungod sa imong pagkamakasala. Ingon ang Biblia, mga igsuon ko, sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10, ingon siya diha sa Romans 3 verse number 10, and as it is written, there is none righteous, no not one. Ingon ang Biblia, walay tao matarong, wala maskin usa. Istorya na sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10. Ingon ang Biblia, gisulat kini, and as it is written, there is none righteous, no not one. Muna higala igsuon, kung magisgot ang pagamatarong, dili gyud paigo ang atong pagamatarong nga mulukat o muluwas kanato tungod kay giingon sa Biblia nga kita mga nakasala atubangan sa Ginoo. Ug matud pa sa Biblia tungod sa atong pagkamakasala, ang Bible nag-ingon sa verse number 11, there is none that understandeth. Tungod sa atong sala di ta makasabot sa planos Ginoo, di ta makasabot sa pamaagi si Ginoo. There is none that understandeth, matubas Bible. O ang Bible nag-ingon, there is none that seeketh after God. Muna tungod sa atong nature nga kita makasala, nahisalaag tas kamatuoran, nahimulag tas Ginoo tungod sa sala. Dili ta makasabot sa planos Ginoo, di ta makasabot sa pamaagis Ginoo, di ta makasabot sa gustos Ginoo. Musupak ang atong unod tungod sa ato nga kasalanan ug kita nahisalaag ug dili ta makadetermina sa insakto ug maayo tungod sa atong kasalanan. Ug muna nga ingon ang Biblia, there is none that seeketh after God. Higala igsuon, way tao nga tinud-anay nga nangita sa Ginoo. Gawas lamang kung siya tinuod nga nagtuos Ginoo ug nagsalig sa Ginoo ug tinuod siya nga narelasyon sa Ginoo kay siya tinuod sa mga gayran sa Ginoo sa kamatuoran. Higala igsuon ingon ang Biblia sa verse number 12. Ingon ang Biblia sa verse number 12, they are all gone out of the way. Dili lamang ang tao tungod sa sala, nahimong nahisalaag ang tao tungod sa sala. Ingon ang Biblia, dili ang tao magapangita sa Dios, dili ang tao makasabot sa Dios. Ingon po ang Bible, verse number 12, they are all gone out of the way,
ang tanang tao nga nakasala, kitang tanang nakasala, ingon ang Biblia, they are all gone out of the way. Pasabot mga igsuon ko nga ang tao nga makasala na hisalaag. Dili makatultol sa insaktong dalan paingon sa langit. Dili makatultol sa insaktong paagi. Munang ang Ginoo nangita og pamaagi, siya maoy nihatag og paagi. Siya mo'y nihatag og dalan aron ka makatultol. Og ang dalan mga igsuon way lain mao ang bugtong anak sa Dios nga iyang gihatag alang kanato. Ingon si Jesus Christ sa John chapter number 14 verse number 6, ingon siya, ako ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi, way makaadto sa amahan kung dili moagi kanako. Ingon siya sa verse 12, they are all gone out of the way. Tanang tao nga gideklara sa Ginoo nga makasala, dili matarong nahisalaag, dili makatultol sa dalan. They are together become unprofitable. Silang tanan nahimong dili mapuslan. Ang tao, sa diha nakasala ang tao, wa na mapusli sa Ginoo. Kay ang gibuhat sa tao mao na ang kasalanan, mao nang matingata nga di ta maghimog sala makasala ta. Matingatang gusto tang magdinius nun, dili ta makahimo sa pagdinius nun. Nga naman, kay nahisalaag ta. Ingon ang Biblia, ingon ang Bible, ingon ang Biblia, in verse number 12, they are together become unprofitable. There is none that doeth good, no not one. Dili lamang ang tao nahimong way pus atubangan sa Ginoo tungod sa sala. Ang Bible nagistorya nga ang tao matud pa, there is none that doeth good. Ang atong pagkamatarong mga igsuon, ingon ang book of Isaiah chapter number 64 verse number 6, yung Biblia, ang atong pagkamatarong sama lamang sa usa ka mahugawng trapo. Muna nga dili gyud paigo ang atong gihimo nga matarong, dili gyud paigo ang atong gihimo nga kaayo, dili gyud paigo ang atong gihimo nga mga pag-ampo, mga pagsakripisyo, mga pagsimba aron mahimong makabaton kag kaluwasan. Ang Bible naghatag og paagi pinaagi ni Kristo. Siya mo'y nagbuhat ana didto sa krus sa Kalbaryo. Gihatag niya na nga libre alang nimo. Himo niya na nga libre aron kang makalingkawas gikan sa pagkapiniriso sa kasalanan. Gikan sa pagkapiniriso sa pagkaisalaag sa dalan. Gikan sa pagkapiniriso sa pagkasira sa salabutan. Gikan sa pagkapiniriso sa pagkaulipon sa bisyos kalibutan nga mo hinungdan nga ikaw dili makatultol sa Ginoo ug di makaila sa dalan sa Ginoo, di makaila sa kaluwasan ni Ginoo tungod sa kasalanan nga naa sa tao. Ingon ang Biblia sa verse number 13, their truth is an open sepulchre. Daghang kay mga tao nga nagtuo nga sila Dios nun, nagtuo nga sila matarong, nagtuo nga sila iya sa Ginoo, pero matubas Bible tungod kay kita na isalaag tungod sa pagkamakasala, di ta makasabot sa Ginoo tungod sa pagkamakasala, dili ta makatultol sa dan sa Ginoo tungod sa pagkamakasala, wa ta mangita sa Ginoo tungod sa pagkamakasala. Ingon ang Biblia, ang ato nga mga tutunlan sama sa usa ka lubnganan. Ingon Biblia, their truth is an open sepulchre. With their tongues they have used deceit. The poison of apes is under their lips. Mauna kung imong tan-awon ang mga tao karon bata pa, na influence na sa kadautan. Ang atong baba na influence sa kadautan, ang atong mata na influence sa kadautan, ang atong dunggan na influence sa kadautan, ang atong kamot na influence sa kadautan, ang atong tiil na influence sa kadautan, o hinungdan ang atong whole being na himo siyang nakapanunod ni ini tungod kay kita naisalaag tungod sa kasalanan. Igala igsuon, ang Bible nagistorya nga dapat nimong masayran ang imong kaugalingon o imong usisahon pag-ayo nga ikaw naisalaag o ikaw ang mangita sa Dios o ikaw di makasabot o ikaw nahisala o ikaw wa makaplag sa dalan sa Ginoo. Ang ato nga mga binuhatan, ang ato nga mga kaugalingon wa mainsakto atubang sa Ginoo. Mao nay dapat nato nga sayron higala igsoon. Og ang naghimo ana
aron nga mainsakto ka mga igsuon ko ning kagabion ang Dios. Ingon ang Bible, kay gigugma sa Dios ang kalibutan tungod niana gihatag niya ang bugtong anak si Kristo aron sa bisan kinsang mutuog mo salig dili malaglag apan aron makabatog kinabuhi nga walay katapusan. Ang naghatag nimo libre nga kaluwasan si Kristo. Ang naghatag nimo libre nga gasa sa kaluwasan si Kristo. Ang naghatag sa imong kaluwasan gibuhat niya dito sa krus sa Kalbaryo si Kristo. Iyang giantosan, iyang gisakripisyohan, iyang gipakamatyan aron malibre ka sa imong kaluwasan, aron di ka malaglag sa impierno sa walay katapusan, aron dili maglutaw-lutaw sa impierno ang imong kalan. Higala igsuon nining kagabion simple nga mensahe. Ang kaluwasan huna-hunaa ginumdumi. Si Kristo ra ang makaluwas nimo. Tuuhi siya, saligi siya, laumi siya, dawata siya sa imong kasing-kasing o ginulsuli imong mga kasalanan aron ka maluwas. Wa ko kita sa imong nahuna, pero kita ang Ginoo kung unsa ka kasinsiro sa imong pagpaminaw o sa imong pagsabot sa balaang kasulatan nga atong giukab karon. Unta ang pulong sa Ginoo magapanalangin kanatong tanan, o magapanalangin sa imong pamilya, o mga panalangin sa tanang naminaw niining Facebook page o YouTube channel nato nining kagabion. Daghang salamat, good night, and God bless us all.